Hi guys, payon ka sa hingo okay na nagpadala sa ako sa LBC. Nya, fans na ko siya sa TikTok and then taga Sambuanga siya. Shout out Madam Cherme Hamero. Salamat kay Madam sa imong pagpadala sa ako na ko sa hinguog arang inita. Butabok na ko sa pikas kay ang LBC tuas sa atbang. I-check na ko dani kung naa siya diri napadaha. LBC. Payon ako sa terminal. Kay nakuha na ako ang gipadala. Maguli na dayon ko diretso kay napay buhaton sa balay. Dira, nakuha na ako. Lakaw ra ko payon sa terminal kay sayang ang pamsahe. Wala dagan hapit-hapit. Parang inita. Yan ako sa terminal. What ko sa bus. Paingon sa Balinguan. Maguli na dahin ko kay kapay baka. Wayon. Ako nang ablihan ang package nga gipadala ni Madam Cherme Hamero. Gikan ni siya sa Sambuanga del Sur. Ayan, dahil kayong salamat Madam. Malipayon ko kay naay nagpadala sa ako diba? Talagsara ni naamuan. Hindi ako mother. Ha? Diara ako nang ablihan. Salamat kay Madam. Salamat. Ako Mother Earth. Ayan. Ayan, di ara. Oh, diba? Naay message ni Madam. Hello, gorgeous Maya Mia. May you continue to give us more funny vlogs to watch. Looking forward to more kuhag pa ko adventures. Stay pretty, Maya. God bless you. I so love your simple living. From CMS Closet PH Zamboanga del Sur. Ayan. Thank you, Madam. Ako nang ablihan, Madam.
Ayan, nasikuan. O, diba? Sosyalan. Nano ko'y masuot. O, see? Yara. Lindot siya. Diba? Kumot kayo. And then, sa box. Ayan. Ayan. Thank you so much. Hala, madam. Sama ni Shabby. Wow. Wow! Thank you so much! Diara! Thank you so much, madam! Hala, thank you so much kay madam! My God! Nana ko'y pahumot. Mahumot na jud ko. Diba? Ayan! Sosyalan! Thank you so much! Yehey! Salamat kay madam! Sama ni siya. Later, kuno yung si mama. Paano siya kanang Volume Glamour Mascara. Mascara ni siya. Char. O, diba? Volume Glamour Mascara. Hala, so siya kay madam. Wow! Thank you so much, madam. Thank you so much, madam. Sosyalan kaayo. Thank you so much, madam. Ayan. And then, may kuan pa. O, diba? Nana ko'y sudlanan sa mga picture. O, see? O, diba? Yay! And then, napakoy sapatos! Wow! O, diba? CMS Closet PH Zamboanga del Sur! O, diba? Insakto jud siya sa kuha. Hello! Ayan! Thank you so much, madam! Ay! Pa isa! Wow! Advanced lip tint. Lip and cheeks tint. Yan. Lip tint siya. Diba? Thank you. Thank you so much, madam. Yay! Yeah! Thank you. Thank you. Diyos. Di man na siya, yana ka maguna siya dahil, oh. Yana, di ba? Sa pamurag tindi. Nasosyalan kaayo. Ayan, dahil kay salamat jud kay madam. Di ba? Thank you so much, madam. Lami pa kay kaon mo. Di ba? Nanak ko'y relo. Akin na yung isa. Pangayon ni mama ang isa. Akin na yung isa. Dalawa namang. Di man siya pwede ni magpangayon. Yay! Nara yung lahat di ay. Nara di yung lahat.
Ayan, daghan kayong salamat madam sa imong gihatag sa ako. May mascara. Thank you so much. Daghan salamat madam sa imong gihatag sa ako. Ako ni siyang ampingan. Kay mainampingon man pud ko sa gamit. Nindot kay madam. O, di araba. Angayan kaayo ko. CMS Closet PH of Zamboanga del Sur. Hatagan kag kabaskog sa kalawasan. Ug ubay-ubay pang katuigan nga moabot sa atong kinabuhi. Thank you so much, madam. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated mo sa akong i-upload na video. So, daghan salamat sa inyo ang tanan. Bye! Don't think